everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Dali na. O, kabala ka. Mula ta sa akong opisina. May meeting ko karong alas 10. O, ipalaila ko ikaw sa akong mga kauban nga akong asawa. Kanang time pa. Doon unta ko ipangutana. Sana man sad na, ha? Nga naman. Ha? Unsay nga naman? Nga nung ipaila-ila pa mo kunin mo nila. Nga magbuwag naman gihapon ta. Ha? Palihog, bi. Pasabta ko ko ini mong gibuhat. Husto ka sa imong giingon nga magbuwag ta. Pero dugay pa nang mahitabo eh. Busa samtang magpaabot ka sa atong panagbuwag, muliho ka sa gusto na ko ipalihok nimo isip asawa. Nangagaw naman sa kadiha. Nadlo ka ni Ibon, ha? Di manggod kalikayan gud ka mahadlo kong Ivon. Manamunas ginhawa na malanganin ako pangiso ko makatubang ni. Madahon man jud ko. Kay joke-joke ra ba yan ang atong relasyon? Unsay joke-joke? Kinikod. Patakka ka lang. Ano di ay? Uy, dili ni joke atong kaminyoon ha. Usa man ka? Kapila na ako balik-balikan nimo. Legal ang atong kaminyoon. Gani bisan unsang orasa, mahimo ta kang ikiha og ipapreso kung mangabit ka. Grabe hasad. Ipapriso gyud? Oo, ipapreso gyud. Ingon ni anak kaligal ang atong kasal. Busa ay ni kumidyahi ha, samtang wa pa ta magkabuwag. O sige na, tarungan ng dagway ni mo kay manood na to sa office. Sadi pa ko sa puto ni mo. Hello? May abot na si Sir Arnel ni mo? May kauban siya? Babay? Okay. Okay, sige. Salamat sa pagpahibaw, Lisa. Ang salpahis. Kitaki din niya ang iyang asawa. Kipanghambog niya ang lapuko niyang asawa. Ug ang bagagnaw nga lili, wa gid mahadlok sa akong bahad niya. Pero, okay lang. Mas maayo hinuon nga inanay kang maluka pa, Lili. Kana ang mahimo nimong lamisa. Kita ka? Ani kidoy ko sa sud sa imong kwarto? Unsa man di ay? Gusto ka gato ka sa gawas, ha? Aron makakita ka dito laing lalaki? Unya, kung makagusto nimo, unya makagusto sa ka, imo na dayong kung budian, mo ba? Stop, uy! Tarong diya, pagtarong Naunsa diya. man ka, uy, kataas guni mong litaniya, sir. Tanya karon. Naunsa ka? Gisapot ka nagakita nako? Wa ko gisapot. Ang gusto lang ako, nga klaruhon nimo ang tanan. Ang naasa kong nauna. Pagawas man dahil nasa una-una. Wala Alam mo man. suka, anak. Pwes, sultihan lang sa tikandaan. Nga dakong sayop ka na naas mo una-una, no? Ako ka na yun. Kinahanglan di gyud ko nimo budian ha. Samtang Oh, samtang di pa manular itong kasal. Hay nako. Sige, balik. Nasaksak na yun sa kong utok, oy, Arnel. Ano na, ibalik-balik pa kay maglabad akong uwa na. ikaw na sa naglitan niya ha. Taas-taas Ikaw ko, rin ha? ka mao. Hilom na diya. Hindi na ta maglalis. Sige na, lingkod na diya. Para makasugod na ka. Sumi akong sugdan. Una, kinahanglang mahibaw ka sa akong mga lakaw. Ha? Sa akong mga meetings. Uy, Oh. mga ikog, ana. Sa? Pero kung ikog ba, sigsunod ni mo. Oo, siyempre, ikog jud ka. Labaw pa sa ikog. Diba niya, tanan ako mga meetings. Oh, ngano nga man ka? Nagtuo ka nga, maglingkod lang ka din eh, ha? Wa ko man magtuo maglingkod ako, oy. Wala sa kong una-una, no? Pero, nagunahon na lang ko na imong giingong meeting ba?
Saan mo na ako pag-check ang meeting? Paita. Angay pa na ipangutana? Toral, di ko taga din eh. Uy, mangutana ka sa akong sekretarya. Gamiton yun na imong imuutok, uy. Susam ka. O sabi ako gamit ron, ha? Di ba utok? Nakatubag mga iko nimo kaya ako'y utok. Hoy, kung wa pa ko'y utok, musugot ka ako nga himuon nimo sekretarya. Nga asawa man ko nimo? O labaw sa tanan, gigamit sa dako akong konsensya. Oo, imong konsensya nga pataka lag. Unsa? Gikalimtan na nimong gisaan nimong mama. Kung malimot, oy. Ako pa, malimot. Pero, Ay lang, tiwasa. Nibawal ako. Di ko nimo matawon. Sige na diya. Distansya na nako. Uy. imot yan lang ng sekretarya ay. Hello, Arnel! Lily! Oh! Nganong misiga man ang inyong mga mata? Angay ba mong makurat sa akong pagsud? Nganong niya man ka, Ibon? Gusto kong personal nga ipahibaw nimo. Nga doon na tayo meeting unyang hapon ni Mr. Ching. Okay, naibaw na ko, ana. Oh, okay. Nganong wa naman ka mo tingog, Lily? Nahibaw na ba ka sa trabaho sa usa ka personal nga sekretarya? Wala problema, Yvonne. Ang ako ng bana ang mo-orient na ako sa kong trabaho. Di ba, love? Ibon, mag-meeting pa mi ug ang akong asawa sa iyang gibuhaton, okay? Pwede bang mugawas ka na? Oh, okay. I'm sorry nga nakadistorbo ko ninyo. Lapos man tos bungbong. Karon, maproblema na kasi mong kasosyo. O sa imong asawa. Ay na lang siya tagda sa iyong sinultihan, okay? Kawa man bitaw. Kaya kung ako ginan siyang daginutan siya sinultihan, no? Labi na pa sa kasaka na skilay, nga morgway ko tapusan. Na, ako na siya mabugno. Unsa? Mabugno? Uy, kana gyud ang di nimo ang ibuhaton dinhi sa akong opisina, ha? Pasagdil na siya sa iyang buhaton diya. Og ikaw, sige na. Magsugod na ta sa iyong trabaho. Ang salbahis. Proud pa kaayo nga kauban na niya iyang bana kanunay. Makalabad sa o. Nindot na kayo iundag ining trabaho, ada. Pero, no. Dili mahimo nga magpadaog ko anang taga-isla. Doon ako'y kwarta. Og makahimo ko sa tanang gusto kong buhaton. Love! Lily! Oh, Jigger? Hubog na sad ka? Wala ba? Layan akong lipo mo ko. Matuog lang ako, ha? Oh, sige. Oh, unsa man, magkaon ka? Hukaran ta ka? Yan ako makaon, hinigmatan ako. Di pa ko kakaon ng lipo, juga ko. Oh, katuog din diha. Kay katugon ka naman ka. Matuog na ako, ha? Ay, tugaw, ha? Bebe, hubuan ka sa mong sapatos. Aron mapaton nimo si mong kama ang imong tiil. Sige. Kana yun. Nindot din yung asawa nga. Mati to. Ang dami na kong makaonig mata na ko, ha? Oh, unsa man, hindi ka pahilot si mong o? Sige. Luta ko, makatuog na ko. Kanada, murag makabunos yung kanako inig taas ng suroy lang. Oh, ganahan siya ko, ana. Kana. Matug ka. Aron dili ka magkapugong sa kong buhaton karon, Jigger. Wala problema ang budget sa atong branch sa Mindanao. Kalaay sa day ni mo, bantag meeting, uy. Huwag ko mahimo din eh. Oh, nga nung nagpasuok ka mang kadinhi, Lily. Natural. Huwag mo gagamit silang panasulti. Baka samok lang ko dito.
Maayo kay nahibaw ka kung asa ka dapita angay nga mo lugar. O gusto gid ka. Wa kay gamit sa kinabuhi ni Arnel. Nasad ko'y gamit, uy. Asawa man ko, ma'am. Doon na ko'y gamit sa bay. Kung nagtuo ka nga gamit ka sa bay, o pabilin dito. Kinakasamo ka lang sa trabaho ni Arnel. Basig ikaw pa'y makaingon nga mabangkarota ang among negosyo. Ha? Oh. Wa man kay tingog-tingog diha. Naon sa ka? Kadaghan dahil si mo mga meeting, no? Nga, wa man ko'y gamit dito. So okay gamit. Kadako nimong gamit Kay asawa ta ka. Una na alang na. Mahimo bag, dili na lang kumukuyog sa sunod kung doon na kay meeting. Kay mura magutaw-taw dito, uy. Ma-out of place man ko. Ay. Oh, yan na tas bay ha. Tarungan naong nimo. Tarong bitaw na. Sige pa inumduman na. Sa guba day ni. Oy, Uy, Miss uy, Lily. Bilyo! ay kaya na mo. Ha? Doon natin nanawag ni mo ganina. Nanawag? Kisa man? Lalaki man to. Oh. Di mamsulti siya ngaan. Manawag ko na siya balik ni mo. May kasabot ka bang lalaki nga manawag dinis bay? Lily? Ah? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!